Pinaka-importanting buhaton nimo diri ay ha ka mo pauli or mogawas diri sa Japan ang magpa-delete og address sa lugar nga imong gipuy-an. So buhaton nimo na siya diri sa City Hall nga duol sa imong ginapuy-an. So bukod sa requirements na siya, kinahanglan sa na nimo kung naa kay mga kinahanglan ayuson nga papeles kung naa na ka diha sa Pilipinas. So karon sa diay ang pinaka last day nako sa trabaho. So akong ipasilip sa inyo ha kung unsay mga nahimong trabaho nako diri sulod sa tulo ka tuig. So sa wala pa day kaila sa kuha, ako si Tony, usa ka OFW diri sa Japan. Usa ka residential aircon installer diri sa lugar sa Hamamatsu, Japan. So in short, tagataod mi og aircon diri sa mga bag-ong balay nga gipangtukod. So aminado ko dili gyud ingon ana kasayon ang pagpanarbaho sa layo samot na sa unang abot nimo diri. Bukod sa daghan kay kag-adjustan sa imuhang mga palibot, ang mga instruction sa trabaho samot na sa mga lingwahe nila nga galisod pa kag sabot inig abot nimo. So kadugayan makuha raman sad nimo ug maanad na ka sa tinuod lang wala man trabaho nga sayon. So tanan trabaho lisod man gyud. So depende na lang gyud na sa atoa kung unsaon nato pag-adapt ug pagsabot ang gipangtudlo sa atoa. So kay sa tinuod lang dili gyud lalim ang mahimong usa ka OFW. So naa diri tanan adjustment nga imong buhaton, naa diha ang homesickness, language barrier, halos tanan na kinahanglan nimong i-adjust para mahimong okay imong kaugalingon diri sa lugar nga imong naanhian. So daghan kay ko mga nakat-unan diri sa akong tulo ka tuig nga pagpantrabaho. Dili lang sa trabaho, sa tanan nga manakauban nako sa trabaho nga pwede kaayo na akong magamit sa sunod pa nga opportunity nga moabot sa ako. So di man ingon ana ka worth it ang ako ang journey sa ako ang pagka OFW, sa ako ang pag-abroad. So wala na ako gimahayan, maisara akong maingon. Worth it kayo akong pag-anhi dire. So akong tanan nga manakatunan sa trabaho, sa ako ang mga nakauban. So dako kayo ng tabang para sa kuha sa sunod pa nga mga oportunidad nga moabot sa ako. So sa mga gusto mga anhi dire, paanhiay pa lang dire kugi lang. Kabalo ko dili ingon ana kasayon ang pagsulod ug pagpang-apply pa ingon dire. Naagian sad nako na og karon wala na ako gi-expect. Nahuman na nako akong tulo ka tuig dire. So ubay-ubay sad ko mga lugar nga naadtuan dire nga sa una abi nako sa picture lang nako taman makita. Puhon ikaw na pod ang makakitaan ni dire. Kampay. Ay sa 3 years. Mamiss ko ni nga lugar. Ito na yung huling araw ko dito. Salamat sa 3 taon. Bye-bye, sayonara. Ayan yung kwarto ko, paalam. Maraming salamat sa 3 taon. Nakasurvive ako dito. Paalam. Paalam. Ladies and gentlemen, we just landed at Ninoy Aquino International Airport. Philippine Airlines welcomes you to Manila.